Nalipay ko guys kay naay bunga sa kanang kuan aw nahinog nga passion fruit ari. Kay agamong passion fruit guys kay murag nagluod. Morning guys. Ako sa likod sa akong mother. Kay nakuha ko og lagundi. Lagundi para sa bata o para pod namo. Kay medyo inon pang protection sa ubo. Protection sa ubo guys. Aga pang lagundi. Iwa sa tagawanan guys. Muna yung forma ron. Kakawo ko. Magkawo. Kuha sa kong kay wa ko kakuha ato mga pila ka adlaw guys. So, naimno ng bata. 2, 4, 6, 8. 2, 4. Ano sa muna? 2, 4, 6, 8. Basta gali kuno guys. Dili kuno. Basta magkuha. Kung itambal daw guys, kinahanglan bungkig jud kuno ang dahon nga imuhang kwaon. Basta tambal. Manambal gali ka guys. Mga herbal. Manguha ka. Kuanra ka ng bungkig. Siyam ka dahon or kanang kuan. Siyam or pito. Siyam mong gikuha guys. Ako nang ihumol sa tubig. Diya butangan o kinit-init nga tubig. Kay mo ni akong isud sa water bottle sa anak guys. Para bawnon sa school. Dede ko aring amo ang garden sa una. Na nahawa na guys kay ginduan sa akong mama. Diya daa diri ag la nay passion fruit guys nga hinog. Kita ba guys? Maklaro guys. Hala na na mga hinog. Kuino kong mama. Pakuha niya ning mga passion fruit nga hinog dyan. Diya day tayo gitanom diri guys. Nga bawang mabuhi ba ni siya. Kay ila ka mama kay nabuhi man. Nalupiga nag-ahua. Dara guys oh. Sayuti guys. Sayuti. Na ahuan ni guys nga sayuti. Itong hingpalit yung sayuti guys ba nga. Wala naku nautan. Hingturok. So karon akong gi tanom. Akong gibalhin. Ang pangutanin ni guys ug mabuhi ba siya? Na bawuan na niya guys na yada ila ka mama sayuti. No tanon. Dagay poy dragon fruit guys oh. Na dragon fruit. Tanumay pa man siya guys. Na poy kuan tangad ihumol sa tubig niya dara ag ila ka mama nga kanang kuan kanang sayuti mamaor ni siya og dahon sa kuan guys murag mga kapamilya og kanang kalabasa kanang pipino mura na siya mga dahon na guys. Unja nalipay ko guys kay naay bunga sa kanang kuan aw nahinog nga passion fruit ari. Kay agamong passion fruit guys kay murag nagluod. Sa pagkakaroon na may mga bunga pero mga green mga tagsara guys ba murag kimpahuway sa siya. Karon naalagi guys ang bunga. Nara guys oh. Magkita ba? Guys na. Bug makita ba ninyo? Dapod oh na mga bunga. Na bunga nga hinog. Ya. Adyo na kuha mo ron. Kay nada ay daghan. Gimingaw na ko og kaon og passion fruit guys kay ni undang siya tapod oh. La daghan. Nanam gud siya sa punuan guys ni katay kana nga punuan. Kanang punuan na guys kuan na siya kanang kuan ni kanang lagnob. Okay la ba mo lagnob?
kining lagnob pwede ni siya makapahinog og nangka. Ibutang sa iyang pungango ang kahoy mong talinisan. Diya mo na siya guys. Nay daghang bunga, ay daghang hinog. Ito spikas. Diri guys. Ana guys ba? Daghang bunga. Pero green. Yaag ilaga nga murag kadak-ag ireng kay isa mang pang cotton, mga tagak tong mga green pa og color. So di ta ka mga tagak guys. Kasi ginahinay na po ni silang balik og pang pang puwa. Okay, guys oh. Ang puwa pink. Mahawiran ra. Mahawiran ra siya guys. Isa dia po do. Diba? So, wala na po sa mga guys kay magluto sa ako og sudan. Kaya klase ako anak karong buntag. Kao-kao ko guys kay ligsik lagi. Kunon sa maning dahon sa kuan. Grasa pering kaon na nino. Pahak maning mga dahon sa okra. Nay grasa per jud ani ba? Ha, od? Yan na ito lang tanaman laman nang ato. Nga upaw jud. Murag od og di grasshopper naranag salarin. Ma, nanay daghang hinog atong pikas ma passion fruit. Nga ito kwaon. Di mo may kuan ato no ilaga no. Ang daghan adto hinog. Ana diha kay wa pa lagi. Kuha de ko og dako sold sa bahay sa mama guys na nasa. Uy, Kulin, good morning Kulin. Pa de mga bagay na. Kuan pa ni guys, bubot guys. Kay kuan na. I-online sale. Diya dara ka mo mga kandila guys, mga baligya. Mga order na ni guys. Kani mga order na ni kani order ni. Isa kani wala pa ni mga tagiya kung sa pay gusto mo order. Colorful mura og photo cheese na dira kandila nga white. Mo ni siya mga stick nga kandila. Gagubot risod guys. Kaya magkuha po sa rep o lutuon. Gigawas. Hindi naog bawa. Gibutang sa freezer. Kaya walang kaging. Naimog bato. Wala nga hinaog ng gabi guys. Kaya kabuntang di ko maglisod ng luto. Ano ganga mga hon naman ng pultahan. So diyan na ta sa among balay. Nalagaw ang guys. Magkuhan kong lagundi. Dugay na kuha ka. O pila na kanaw ko ka. Huwag lagundi kay si kalimot. Kaya kaniliging dahan tag trabaho guys. Di nalungag po sa rice cooker ga. Kuhan na ga. Ulo na. Siya guys. Siyo na lang inigluto na ko guys. Kaya mag-prepare sa ko. Maghubot sa tong hat. Tong kawo. Kay protection ba sa ulo guys. Nga dili mabasa. Kay lisod na karon guys. Kay karong panahon na. Kay init kayo. Kalitong uwan. Pero ang uwan jud guys. Magkadlaon pa. Sige uwan ng tud karong buntag. So kita-kits na lang guys. Luto na ko kay kanang damo ko buhat daghan ko ang damon
Sakit sa lang guys. Tuon guys, tosino roll. Itong lutuon karong buntaga guys. O magtanaw ko tuog kung sa yung idugang lutuan ni guys. Kaya diyan po tay squid roll o chicken hotdog. Ayan guys, ito yung hotdog o squid roll. Kung asa tayo idugang tagluto para sa bata guys. Ayan guys. Ito ang tosino roll. Ito ang disugdan o luto. Kaya karon kaon na ta guys. Stila pagbata. Piluto guys, usara ka hotdog. Sa hotdog o tulo ka squid roll. Naman ako lutuon doon guys. Para sudan sa pamahaw namo. Luto na ang atong tosino roll. Ano siya guys? Itong tosino roll. Luto na guys. Ito ang sudan karong buntaga guys. Pwede na ta mangaon. Pero dili pa ta makaon guys. Kay magligo pa tas bata. Mag-prepare pa ko sa akong galingon. Mag-andam pa. Dapat pa andam mo nun guys. Diya. Kapag bata. Sigihan pagpukaw. Wala pa dyan din taon. Sige guys. Thank you for watching. Bye bye. Amping mong tanan.